maayong adlaw sa tanano sa atong mga amigo diha sa YouTube, sa Facebook, mga higala diha tanano, mga anak sa akong mga kauban karon, mga kaparintihan. Ni ano sab ang Gandungaw Rondalya alang sa paghatag og sundayag. So kaning among play karon gitaytulan ni siya og Lovers Moon. So daghang makarelate ani kay murag pangbaili ni siya kaniadtong panahon. So among gipaningkamutan aron nga makahatag mi sa lingaw sa ato ang mga tan-aw niya hinaot mi nga naa mo kanunay sa mayong panglawas. Salamat sa kanunay suporta. Okay, so una